Gipasalig sa DPWH nga walay angay kabalaka ang publiko kabahin sa nitumaw nga mga liki sa subway sa SRP. Ani ang dugang detalye sa report ni Philip Saruhano. Nakaani og kabalaka sa kadaghanan ang gipauso sa kanitizen nga hulagway nga nagpakita sa gingong liki nga mitumaw sa kisamay sa subway sa South Coastal Road. Gisusi dayon sa Cebu City Engineering District og gipasalig sa Department of Public Works and Highways sa Central Visayas nga way angay ikabalaka sa gingong mga liki. Matod ni Assistant Regional Director sa DPWH nga si Engineer Mario Montejo nga hairline cracks ang nakita sa netizen nga gibutangan og epoxy aron mawala ang liki. Dugang ni Montejo nga wala kini mapintali hinungdan nga nakaani kini og alarma sa publiko. Gipasabot ni Montejo nga normal ra sa siminto nga adunay hairline crack gumikan sa klima sa Pilipinas din panahon sa ting-init kini mo expand og konting bugnaw muhiyos usab kini. Gitugan ni Montejo nga dili malumpag ang maong tunnel bisan kun moigo pa ang intensity 10 nga linog gumikan sa kaligo niini. Magpahigayon sa pag-inspeksyon ang DPWH sa maong istruktura. Nanawagan hinoon si Montejo sa publiko nga dili magpataka og po sa social media aron dili makahatag og kabalaka sa katawhan. Gipahibaw sab sa Assistant Regional Director nga kasamtangang nagpalig-on sila sa viaduct sa South Coastal Road. Philip Siruhano, News Beats.